Mga kaigsuonan, mga ginikanan, una, pahinungdong sa akong kaugalingon o sa tanan. Milabay na ang pagsaulog sa Pasko. Ug manghinauta nga walay Muslim nga nalambigit o miapil sa pagsilibrar kagahapon Disyembre 25. Apan karon wala pa human ang hulga sa atong pagtuo. Kay nagatubang na usab kita sa mas dako ug mas delikado nga shirk pag-ila ug laing Dios gawas pa kang Allah. Kini mas delikado pa sa Pasko. Daghan sa atong mga igsoon ang nabiktima niining mga patuo-tuo. Dili tungod kay gusto nila ang shirk, kundi tungod sa kawalay kahibalo o pagsunod sa kadaghanan. Mao nga kinahanglan nato nga kini hatagan og seryosong pagtagal. Aron dili kita mahulog sa syirkul akbar o syirkul asgar. Kay ang shirk, mga kapatid, dili kini joke, kini kamatayon sa tauhid. Matud ni Allah subhanahu wa ta'ala, Inna Allaha la yaghfiru ay yusraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Sa pagkatinuod, si Allah dili mo pasaylo ngadto sa mga nagasimba gawas pa kaniya. Apan mapasaylo niya ang ubos paniini kung iyang gustuhon. Mga igsoon, unaw-unaw nato kini pag-ayo. Ngano gisaulog man sa mga dili Muslim kining bag-ong tuig. Ug ngano nga daghang mga Muslim ang natakdan niini ug bisunod niini. Unsay hukom niini sa atong mga ulama? Ang tubag mga kaigsuonan, klaro ug tin-aw kaayo. Naa mabasa diha sa Fatwa Islamiyya Volume 1 nga nag-ingon ang pagsaulog sa bisan unsang dili Islamikong festival usa ka haram alang sa mga Muslim. Mga igsoon, dili lamang kini pulong sa ulama, kundi pahimangno usab ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ug siya miingon, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Sa doon na pagkahuban mato ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kinsa man ang magsundog sa binuhatan sa usa ka pundok, siya kabahin ni anak. Mga igsoon sa bagong Islam, ang pagsundog dili lang sa buhat, kundi pag-uyon usab sa ilang pagtuo. Mao nga karon atong susihon, atong tan-awon ngano nga haram ang pagsilibrar sa bag-ong tuig. Kung mahatag kita og mga pipila ka mga hinungdan. Una, iunsa ba nila pagsilibrar ang bag-ong tuig? Sila gapamalit og mga lingin-lingin, mga butas na mga lingin, ug subong nga palandungon daghang mga Muslim ang natakdan sa pagtuo na kining lingin-lingin. Makahatag kuno og dakong swerte o kauswagan sa tibuok tuig. Mga igsoon, sa pagtuong Islam, paminawon nato kini bagayo. Kung ikaw Muslim unya mopalit ka og mga lingin-lingin sama sa mga mansanas, itlog, orange, lansunes ug uban pa, inubanan sa pagtuo nga kini makahatag og swerte o kauswagan, unya imong ipahimutang sa lamisa, unya pagtagbog kuno. Ini katungang gabi sa alas 12 sa bagong tuig, kini naka-commit ka og syirkul akbar. Nganong man, tungod kay imong gihatagan o gahong ang prutas, imong gitupon ang lansunes o itlog sa gahong ni Allah subhanahu wa ta'ala. O kini muhata, maudyon ang kahulugan sa syirk. Pagsimba gawas lamang kang Allah subhanahu wa ta'ala. Matod ni Allah subhanahu wa ta'ala diha sa halangdong Quran, وَلَا تَدْعُوا مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَنفَعُكَ وَلَا يَضُرُّكَ. Sa dool nga pagkahubad mato ni Allah subhanahu wa ta'ala, o ayaw pagtawag gawas kang Allah sa bisan unsang dili makahatag kanimo o kaayuhan ni kadaot. Apan kung dunay Muslim
Nya mipalit og mga lingin-lingin ug wala siya motuo nga kini adunay gahom, kundili giisip lang niya nga kini kasangkapan sa swerte. Wala gihapon siya makaikyas. Kay siya nakahimo syirkul asgar, gamay nga shirt. Kining gamay nga shirt dalan paingon sa dako nga shirt. Matud ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna aqwafa ma akhafu alaykum as-shirkul asgar. Sa pagkatinuod, ang akong ikahadlukan alang kaninyo mao ang shirkul asgar. Matud usab ni Allah subhanahu wa ta'ala diha sa halagdong Quran, ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabra'aha. Walay moabot nga katalagman o kadaotang mahitabo sa kayutaan ug bisan sa inyong mga kaugalingon. Gawas nga kini nalatid na sa kapalaran una pa kini ipahamtang. Mga igsoon sa pagtuong Islam, bisan unsa pagkadaghan ka mga lingin-lingin ang imong ipahimutang diha sa lamisa, dili kini angay tuhungan. Tungod kay naa kang Allah ang desisyon kung iya ba kini ipatuman. Mga igsoon, dugay na kita giilad sa TV, radyo, social media nga kun mupalit kuno kag lingin-lingin ug maghanda ka sa baton ka kuno ka og swerte sa tibuok tuig. Apan ang tinuod nahuman na lang ang usa ka tuig, wala gyapon ka usaban. Matud ni Allah subhanahu wa ta'ala, inna syaitana lakum aduwwun fattaqiduhu aduwwan. Sa pagkatinuod, si syaitan usa ka tin-aw nga inyong kaaway. Ikaduha, ngano nga haram ang pagsilibrar sa bagong tuig. Mga igsoon, sa ubang dapit, subo nga palandungon dunay mga Muslim nga natakdan pinaagi sa paghikay ug mga lamiang pagkaon nga itagbo sa tungang gabi iniga alas 12 sa bagong tuig. Inubanan sa pagtuo nga ang tibuok tuig kuno mahapsay ang imong kinabuhi. Apan kung ikaw Muslim kasundog ni ani nga pagtuo, ikaw nakahimo na usab og dakong share. Naghikay og pansit, spaghetti, fried chicken o gahalat gibutang sa lamisa kay kuno pang pahaba ng buhay. Gituman ng pansit, spaghetti sa gahon ni Allah. Kining buhata dako kayong share. Matud ni Allah subhanahu wa ta'ala, innahu man yushrik billah faqad harama Allah alayhi al-jannata wa ma'wahu an-nar wa ma lid-dhalimin min ansar. Sa pagkatinuod kinsa man ang nakahimo og pagsimba gawas kang Allah, sigurado idili haram kaniya ang paraiso ug ang iyang mahimong puluyanan ang kalayo ug makasulod gani siya dito, walay bisan kinsa nga makatabang kaniya. Pasabot nga kun gatuo ka nga adunay kaayuhan sa pagkaon, imbis kay Allah subhanahu wa ta'ala nakabuhat kita og dakong share. Mga igsoon, dili nato kinahanglan nga isalig ang atong paglaom sa pagkaon o bisan unsang butang. Kasi Allah igo na nga itugyan ang atong pagsalig kaniya. Matud ni Allah subhanahu wa ta'ala, "May yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh." O kinsa man ang magtugyan sa iyang kaugalingon kang Allah, siya igo na alang kaniya. Mga igsoon sa pagtuong Islam, dili ang pagkaon ang makausab sa kapalaran. Dili ang handa, dili ang spaghetti, dili ang pansit, dili ang fried chicken, kundi ang tinuod nga makausab sa kadar, mao lamang ang dua. Matud ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ad-du'a yugayyirul qadar. Walay makausab sa kadar gawas lamang sa imong dua. Busa mga igsoon, karong bag-ong tuig kung adunay Muslim nga muapil, musundok, magpaputo o magpaputo, uban ang bagto nga kini kuno makausap sa iyang kinabuhi,
siya nakahimo na usab og dakong share. Matod ni Allah subhanahu wa ta'ala diha sa surah Yusuf, wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum musyrikun. O kadaghanan kanila wala magtuo kang Allah, gawa sila nga nakahimo og share. Pasabog ini mga igsoon, daghan ang nagatuo kang Allah, apan gihaluan og share. Mao kini ang hulga sa atong pagtuo. Hinaot pa nga panilibdan kita ni Allah subhanahu wa ta'ala sa share, hayag man o sa tago. Mga igsoon, mga gikanan sa pagtuong Islam, ibutang nato kini sa atong hunahuna o sa atong kasing-kasing. Kay kini dili gamay nga butang. Ang ikatulong nga rason nga nung haram ang pagsilibrar sa bagong tuig, mao nga kini patutuo nga daghan kanato nga ang magpabuto kuno magpalayas sa mga demonyo sa balay. Kini usa ka patutuong gikan sa mga musrikon nga subo kaayong palandungon. Gisundog na usab kini sa mga pipila kanato nga magkaigsuonang Muslim. Kung ikaw Muslim o mutuo nga ang pabuto makapahawa sa mga demonyo, Allahu Akbar. Unsa na lang ang nabilin sa atong pagtuo, pagsalig kang Allah subhanahu wa ta'ala. Dili ba kini usa ka dakong paglapas sa tauhid? Tungod kay imbes na mangayo og panalipod kang Allah subhanahu wa ta'ala, sa pabuto isanlig. Mga kaigsuonan, dili kini tinuod. Kini usa ka dakong lingla nga giputos sa tradisyon. Gibalik-gabalik matag tuig hangtod nga ang baka mahimong normal ug ang sayop nahimong kultura. Hinutukan nato kini mga igsoon. Unsa man gyud ang pabuto? Di ba kalayo? Ug ang giikanan sa demonyo mao ang kalayo. Diha gikan si syaitan ug ang mga jin. Ang syaitan usa ka jin ug ang jin gibuhat gikan sa kalayo. Busa kung ikaw magbubuto, wala nimong ipahawa, imong giimbitar si syaitan. Ang kasaba nga imong gituuhan nga makapalayas sa mga dautan, piyesta sa mga syaitan. Ang kahadlok nga imong gustong ipalayo, imong giatubang giabi-abi nimo diay si syaitan. Matod ni Allah subhanahu wa ta'ala kung mabasa diha sa halang Quran, khalaqatani min nar. Si syaitan gibuhat gikan sa kalayo. Mga igsoon sa pagtuong Islam, unsa man gyud ang gikahadlokan ni syaitan? Asa mahadlok si syaitan? Dili sa pabuto, dili sa kasaba sa motor, dili kasaba sa kalayo. Ang gikahadlokan ni syaitan mao ang Quran, ang zikir, paghinungdom kang Allah subhanahu wa ta'ala, ang la ilaha illallah nga imong isulti nga naglimpyo diha sa imuhang kasing-kasing. Matod ba ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa inna syaitana yahrubu min baitin tutla fihi suratul Baqarah. Sa doon na pagkahubad sa pagkatinuod, ang syaitan budagan palayan sa balay din ginabasa ang suratul Baqarah. Busa mga igsoon, ngano nga atong ilisan ang Quran sa pabuto. Ngano ang zikir pag-ampo atong ilisan sa mga kasaba. Ngano ang dua atong ilisan og kalayo. Mga igsoon, kini usa ka dakong pagbaylo sa pagpanalipod, gibiyaan o gisalikway ang proteksyon kang Allah subhanahu wa ta'ala, unya gisagop ang patutuo nga walay basihan. Ug dili lang kini dinhi kutob. Ang pabuto, pag-usik-usik sa kwarta, ug ang pag-usik-usik is haram. Samtang adunay mga kabus nga walay makaon, adunay mga bata nga walay eskwela, adunay mga pamilya nga nag-antos, ang kwarta giusik-usikan sa kalayo ug mga pipila lamang kasiguro mawala na. Matod ni Allah subhanahu wa ta'ala, wala tubaddir tabdira innal mubaddirina kanu ikhwana asyayatin.
ayaw paggasto sa walay kapuslanan, sapagkat tinuod ang mga gastador, mga igsuon ni syaitan. Paminawak ni mga igsuon, ang pagbuto haram, ang pagpalit haram, ang pagbaligya ni haram. Kay kun ang usa ka butang giharam ni Allah subhanahu wa ta'ala, haram usab ang kita nini. Unsa man ang mahitabo kun ang kita haram, ang pagkaon haram, ang lawas nga motubo haram, ug ang mga ibadah dili dawaton. Matod ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma nama luhmu abani adama min haramin fannar ahaqqu bihi. Ang ulod o ang laman nga motubo gikan sa haram, ang kalayo ang angay kaniya. Mga igsoon sa pagtuo Islam, kahalugan nato si Allah subhanahu wa ta'ala. Dili nato ipakaw ang atong mga anak, pagano nato ang atong mga anak sa haram. Unya mga tag panalangin kang Allah subhanahu wa ta'ala, dili magtakdo ang haram ug ang baraka. Sa katapusan mga igsoon, kining tanang patutuo, walay basihan sa Quran ug Sunnah. Kini una pahimangno sa akong kaugalingon. Ug isip usa ka Muslim, dili kita angay mosunod sa ilang mga kausaulugan. Karong panahon nga grabe ang fitna, balikan nato ang Quran, balikan nato ang Sunnah, ug lig-unon nato ang tauhid. Yang po nato kang Allah subhanahu wa ta'ala, wala manalibdi kami sa tanang matang sa shirk, hayag man o tago. Wala ayaw itugot ng among kasing-kasing musalig gawas pa kanimo. Amin ya Rabbil Alamin.